Unsay kalainan sa bata muhilak o sa tigulang muhilak? Ang bata kung muhilak, muhilak din na. Ug ang tigulang po'y muhilak, tinigulang pala ginilakan. Dili, kalainan ba? Wa man ay kalainan. Naay kalainan. Unsa may kalainan? Ang kalainan ana, kung ang bata muhilak, maluoy ta. Pero kung tigulang muhilak, maglagot ta. Munang ikaw, dili ka muhilak, kay maglagot ka nimo, suntukon ka na ka. Ako muhilak? Kasti ka ni! Bad boy ni! Kaya muhilak ko? Bay, imong iling ba naligsan? Iyo ka ni ka muhilak, hilak na ka. Nalukon nga itong ring to. Parihatog na ako, ani! Kabuhay!